Ang atong gisaulog nga pista karon mao ang kasing-kasing ni Maria nga putli. Pagpahinomdom ni nato nga ang pagputli sa atong kasing-kasing dili ni siya automatic. Kinahanglan ni siya nga atong himuan o desisyon. Muna si Maria gisulti diri nga gitipigan niya ang tanan sulod sa iyang kasing-kasing. Unsa may iyang gitipigan sulod sa iyang kasing-kasing ang pagbati nga bati. Kay kasagaran man gud nato ang pagbati nga bati ato dayong ipagawas. Gani ang pagbati nga nindot murag panagsa nato ipagawas. Pananglitan kung ang imong anak ni graduate karon pero walay walay honor, unsa may imong isulti sa imong anak, labi na gyud og honor siya gikan sa first grade 7 hangtod sa grade 11 nya pag grade 12 wa na manoon siya honor nya graduate na, graduation. Unsa may imong isulti sa imong anak? Hindi man mo mutubag. Sagad yun isulti, ngano man day, ngano man dong, di ba consistent man ta ka nga apil sa honor hantod last year, ngano man ning imong katapusan usan, nagkuanak ka, nagbinuang ka, di ba? Na negative man na, negative. Ang nindot untang imong ipadayag, mo ingon unta ka, congrats ha, ni graduate na gyud ka, ayaw paghisgot atong honor. Ang importante ang graduation nga nakagraduate. Unya sa gyud nahagbong honor pagid siya hangtod grade 11 pero pag grade 12 nahagbong wa ma-appeal sa graduation. Unsa may mo isulti? Ha? Unsa man ka? Nayabag na ka? Nagpadamang ko ka ng imong mga barkada, giingnan bitaw tika. Ana, no? Mao jud na day ato isulti. Abisag ako mo na ako isulti na mo ko yung mga scholars nga gipang gastuhan niya, inig-evaluate na hagbong. Usik-usikan mo lang yung gasto simbahan, oy. Unsa man ginyong gibuhat ana, dayon. Pero ang nindot di ay ato din ang tipigan kana mga negative diris kasing-kasing. Sakit baya ang gibati ni Maria og tumang kabalaka adtong nawa si Jesus wa mananghid 12 anyos ang edad, wa mananghid nya tulo ka adlaw silang nangita. Ini kakita nimo sa imong anak nga wa mananghid nya tulo ka adlaw kang nangita. Ambot unsa kay isulti nimong inahana ka or amahana ka. Pero ang isulti ni Maria positive kayo. Ingon din siya, pwede ba ito diyang ingon, niyara di ka din buanga ka, hibaw ba kag unsang kahago na mo nimo? Ikaw ba? Nag-anad naman ka, di naman ka mananghid. O, di ba, ana-una? Pero unsa may gibuhat ni Maria? Dong, nganong gibuhat maninimo namo? Wa baka masayod na ako gang imong amahan na balaka kaayo sa pagpangita kanimo? Kanindot ana, no? Nindot kay paminahon sa usa ka anak. Tanawa ang tubag ni Jesus. Sakit-sakit sa doy. Ningon pag si Jesus, nganong nangita pa man mo nako? Sunan ka na inigsulti ni mo na balaka kay kanya ingnon kasi imong anak, nganong nangita pa man mo nako? Dahil mo ko na ba, inikanan, tubagon mo na siyang anak, pangita ni mo dito mga 3 ka oras kang nangita, 2 ara des kompyuteran. Nya pag-abot ni mo dito, dong, gipangita tika, oy, kay maniud to na tani, aramanday ka din siya, mangita mamunako, nga hibaw, mamong anhi man jugos kompyuteran. Sa inyo insulti. Ang saan ninyo? Ang sa pa'y musunod gawa sa inyong baba. Oy, kaklaro, ano yung, sige, usab og tabi, kumutong ko ng baba, sunod na nire, kanang 12 anyos, bunloto na ni mo, ngarin. Tubag ng diaro, musmos tika ng kompyuteran. Ana. Ikaw pa'y binuang, ikaw pa'y magtubag-tubag, buanga ka. Pero si Maria, ang sa gibuhat, pagtubagin ni Jesus,
Wa kuno sila kasabot, wa kasabot si Maria unsa tong pagkasultiha, iyang gitipigan ang tanan sud sa iyang kasing-kasing. Kanindot. Imong bana na uli kadlaw na nanimaho pag yung perfume sa GRO. Sakit na sakit. Daghan pa yung kayo mga lipstick sa liog. Mari na. Unsa may mo isulti, ikakita nimo asawa. Nya hapit ka way tog kay sige kag matamatag hain na ni siyang wa man mananghid. Inigole unsa may mo isulti. Ang katong bati ang katong bati lami biya kayong sus lami kayong guban mo kag himungaan ba labok dayon ba ana tipigi to suod sa imong kasing-kasing. Tipigi. Ang imong isulti mo, ingon radyo kaniya nga, salamat na uli na ka, nabalaka ba ako, dugay kang na uli, nakakaon na ka, sawa na mo, kutawan tikag Milo, pangpalakas ng katawan. Okay ka ng Milo, pangpalakas mo nas katawan nun, di ba? Nakoy mga batang Milo, Uy, nindot kayo ang bation, basta putli atong kasing-kasing. Diri sa atong unang pagbasa, nagsigi na sila hilak kay gisilutan sila sa Ginoo. Matod pa aning nagsuwat sa Lamentation. Pero unsa may iyang nakita? Ingon siya, giilad nami sa among mga propeta, giingnan mi nga ayaw mo paghinulsol sa inyong mga sala. Kay okay ra gid ni nga ang tinuod gid ay ang rason nganong naingon ani ang among kahimtang mao man di ay ang among sala. Kini manggong sala matud pa ni Kristo mao ni ang mga hugaw nga naas atong kasing-kasing nga atong gi pagawas. Muna ningon siya ang musod sa inyong lawas dili mo'y makapahugaw ninyo kanang mugawas. Kay gikan na sa imong kasing-kasing anha ni mugawas ang mga kasuko, ang pagpatay. Karon patyon ti kang buang nga karon. Kana sa lupuyo kay nas tanan buang ka mo na ingon siya kinsa tong maghingag buang tunto kwanggol way kapuslanan siyang isig katao. Kasa anha kuno manggawas ang kalaway kana lamia lamiang tuwaon ana. Mao biya ni ako madonggan sa una ngadto ko sa una baka nang trabaho ko nya moabot adto sa opisina nya mangabot ng mga babay mga presko pa kaayog buhok dili pa gay na nila pugnan kay gaagas-agas pa mga basa ko ng likod nya mga laki sa mga buangon komedyante siya presko lami ang tuwaon nya kuan ba yan kanang do na ba yan implication no ada tuslok-tuslokon na yung kilid ba? Maigking sa tao ang babae. Pulos, good minyo. Ang tuslokon na maigking. Usam ka dihay. Samok ba ni mo? Yung siya nga, gahi palagi ng kilid ni mo dahi. Wag na mapahumok ni pare. Mga binuang mo na. Di ba na siya kuan? Di na. Mga laway. Labi na karon nga nanagin ng cellphone. Per tindaghanang kaning mga manag-uyab. Apil na nini ang mga minyo na apil man ganin pare o sa ano ba mga text nga below the belt tipigi na mga hugaw na gitawag na nato og impure thoughts impure emotions tipigi nya unsa man na aron malimpyo didto isurrenders Ginoo kung ang pare naibog og usa ka babae nya isurrender niya sa Ginoo Lord ibog kay ko ani tabangi ko nga dili maguba ang akong pagkapare mulamdag din ang Ginoo isipa lang na nga imong anak 58 na gud kanya 18 pamana naihabag ka diha may pag-adto na lang kas mother superior pupariha ra mo gidan ay di pa kabuang pa diro mo ana sa nang Ginoo kay ang Espiritu Santo makig-istorya man gunagod napakabuang ka ng 18 nga wa man na siya nya di sa naangayan nimo kay pare gud ka mo ana man na pero dili isulti nya isulti na nos pare ngadtos 18 nabot tubag ra ba sa tuusahay
Mingon ra ba sa to, imong edad 18 pero para nako mura biya kag 19 years old. Oh, na buang dayon. So yung ipagawas para na mga marites, kana mga marites, unsa man na, mga negative ba na nga ilang judgments ilang isig katao, nya ila dayong ipagawas. Sawan pa, pistahan pa, awa na di na putli imong kasing-kasingan na. Pero si Maria tipigan. Labaw na si San Jose. San Jose ba? Way tingog-tingog oy. Way tingog-tingog. Sige na tingtog yango-yango. Pag ingon ni Maria nga, nabalaka ka iko nga imong papa nangita nimo ana sa tingto Jose. Way tingog kay. Pagtubag sad ingon sa Maria, ouch, ingon sa San Jose. Tipig yun. Kaya kaning baba iniglibkas ani, unya negative. Pertin dako ag damage eh. Dako kay damage. Mga uban gud managhikog, maigo sa atong negative words. Basta managhikog oy, ma-discourage, mawad-an sa paglaom, ikaigo aning ato mga negative. Muna bantay-bantay gada na. Kanabe, lingi ako doon na imong tupad. Nya isulti ang positive. Sige, ready? Go. Ayun na. Nya sultihi siya positive. Nindot kag buhok. May pagkakiskis imong kilay. May na ba? Mga positive na siya. Ayaw sa na nga, mura lagi guwapa kay ligo. Ayaw na, kay negative na siya. No? Ang pagkaton-katon tani, ako sad magkaton sa guani, kay mao ni makapaputli sa atong kasing-kasing. Mananglitan, ako pare, nya manaway ko, nya mayon ko, ingon ko sa Kristan, ikaw dong ba, di makakamaong bagting, oy? Ano? Mo ana ram sa Kristan. Pero ang iyang kasing-kasing na nasakitan, iniglakaw na pare, moingon na siya, mura sa kamaong pariya. Mukalit siya na siya baos. So sa ato pa, pagsulti na kong negative, wala to niya, iya tong ana, posible nga na negative po itong iyang tanaw na ko, idigsaylo na ko, amahimo siyang marites. Wala na, kasahan na. Pero moingon ko, nindot na itong pagkabagting dong, pero murag mas mayo tingalig anion. Iniglakaw na ko, moingon sa nang sakristan, kamaog yung motodlo, spader da. Di ba? Ano na? Siya. Nagsigi sa ingon ang sakristan, mayong tag-inanaon. Kanusa pa ka na may tabo. Mo na, mangita taron ha, aron mo putli ang atong kasing-kasing. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, Ginoo ayaw hikalimti ang kinabuhi sa imong mga kabos. Kani baya din hingi pasabot niya, dili biya ni kakabos kay wa tay kwarta. Unsa may kakabos, kanang pirmitang malupig sa sala. Pirmitang tudluan sa yawa, unsay isulti. Dili na hinuunta matudluan sa Espiritu Santo. Mao na mangayo ta og grasya gikan sa Ginoo pinaagis mahal nga Birhen Maria nga dato unta ta sa mga maayong pulong, dato unta ta sa mga maayong huna-huna, mga limpyo ba, mga putli nga huna-huna. Aron inig kuan na to, inig share na to ngadto sa uban, mahimog yung makalipay. Nga bitang mo share ka sa imong kwarta, kay abunda kay kag kwarta, inig share nimo ngadto sa imong isig ka tawo, unsa may bation niya, malipay maguol. Pero kung daghan kag kwarta, pero imong giinteresan ang imong gipahuwaman, nya imo dayong kolektahon, ikadungog niya sa imong tingog nga nangulikta ka, unsa iyang bation? Goal. So, sugdi na nakaron, ayaw na gyud pangulikta. Aron pirming lipay, na siya, ayaw nagkulikta ha. Sige, manindog na ta.